Kumusta? Kumusta mong tanan? Labi na sa bida sa atong programa. Kinsa ang bida? Ang mga bata! Hinaot mga bata, naa kamo sa maayong panlawas, maayong kahimtang. Ako di ay inyong higala, Ate Jo! Kumusta ang inyong week mga bata? Ang inyong pag-eskwela, kumusta? How about sa atong last story? Nakatanaw ba ang tanan? This time, naana po tayong new story. So, biantantib mga bata ha? Mga bata nga gwapa o gwapo nga liwat sa ilahang mga mama o papa. Ganahan kay mga bata ba? Pero sa dili pa ta mag-story mga bata, mag-pray sa ta. Ang kamot? Sige, let's pray. Father in heaven, thank you for loving us and taking care of us. And thank you that this moment, we're going to study your words through this program, Panahon sa Kabataan. Please give us wisdom and help us to understand it well. And we will be enjoying studying your words. Please take good care of the viewers and the listeners, especially sa mga kabataan, that they will have good condition and good living. In Jesus' name, I pray. Amen. Ang series sa atong story is makita Japon sa Old Testament. And it's about warriors in the Bible. Mga bata, nahuman na nato ang part 1, part 2 sa story ni Moses. Karon, andam na ba mo sa part 3? Kinsa ang naka-remember sa title sa atong last story? Ang part 1, unsa gani ang title? Sige, pangutanan yung mama ug papa. Okay, sirit na? Ang title sa ato ang part 1 is Jochebed, the mother with a plan. And ang part 2 is Finding a Wife. Hinaot, nakadiscover ka mo og moral lesson. Ug sa wala nakatanaw, naka-flash sa screen ang guide para inyo dali lang makita ang ato ang mga story. Para sa latest story, let's do a recap mga bata. Sige, mangutan ako sa inyo ha. Ngano nag-escape si Moses sa Egypt? Sige, pangutan na ulit inyong mama ug papa. Unsa? All right. Nag-escape si Moses sa Egypt kay nakapatay siya og Egyptian. Kaya nasuko si Paraon ug gisugo niya ang iyahang mga sundalo nga patyon pod si Moses. Kaya nag-escape si Moses. Tong naabot na siya sa Midian, naglingkod si Moses daol sa unsa ganito iyahang gilingkuran? Yes, naglingkod siya dool sa tabay o sa balon. Maayo kaya itong mga bata ba naka-remember? Unya, pila ka buok ang anak nga babae ni Jethro na niadto dito sa balon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka babae, mga bata ang niadto dito sa balon. Tung naabot ang mga shepherds, di ba giabog man ang mga babae? Para sila ang mag-una sa pagpainom silang sheep. Unsang nahitabo, be? Kinsa ang naka-remember? Yes! Gitabangan sila ni Moses, kaya ang mga babae ang una nakagamit sa balon. O dahil sa gihimo ni Moses, gipaagto siya ni Jethro sa ilang balay. O wala madugay mga bata, gikasal si Moses sakay. Bidaw be, unsa tong pangalan? All right, Zipporah. Gikasal siya kay Zipporah ug didto na siya nagpuyo.
kauban ang ilang duha ka anak nga lalaki. Alright! Ready na ba mo alang sa ato ang next na story? Unsa kaya ang next na mahitabo kay Moses? Yehey! Kay andam naman day mo! Pero before ta mag-story, maminaw sa ta og Kids Corner. Proverbs 6 verse 20. Kita nga mga kabataan, aton sundon ang ginasiling sang aton ginikanan. Kag kung ano man ang ila ginatudlo, dapat man naton tumanon. Kay kung kita tigsulunod ni Ginoong Hesus, dapat naton sundon ang iya nga sugo kay kita iya nga katawhan. Dapat man mga inahan, kung kita magasugo sa aton nga kabataan, dapat hindi kita magpataas-taas sang aton nga boses. Kay dira sila nagalain. Kag kita man yung mga kabataan, isipon taman kung ano ang obligasyon bilang isa ka bata. Kay kung love nato ng aton ginikanan, amo man si Ginoong Hesus. There is peace in Christ when we learn of Him. Feel the love He felt for us when He bore our sins. Listen to His words, let them come alive. If we know Him as He is, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. We're back mga bata! Excited na ba ang all? Excited na ba ang mga bata? Very good! Let's start! Ang title sa atong story karon mga bata is The Call of Moses. Mga bata, kinsa kaha ang nagtawag kay Moses? Ug asa kaya siya gitawag? Uy, excited na si ate! Hinaot ka mo pod, so maminaw dyan mo ha, para inyong mabalaan ang tibuok nga storya. Human namin niyo si Moses kang Zipporah, nahimo siyang magbalantay or guardian sa iyang ugangan nga si Jethro. 40 years later, sa dihang si Moses nag-edad og 80, siya nanguna sa iyang panon duol sa usa ka particular nga bukid. Sa kalit lang, sa layo, iyang nakita nga nagdilaab ang sampinit o ang bush. Nagdilaab, apan wala kini na ugdaw. Mituol siya, aron mas makita niya kini. Hala, sa kaya mahitabo mga bata, kinakakita man siya o kanang bush nga gakalayo, pero wala na ugdaw ang bush. Sa diha nga midul siya, ang Diyos nagtawag kaniya gikan sa sampin. Moses, Moses, miatras siya. Oo, aniya ako. Ayaw pagduol. Hubua ang imong mga sapatos. Nagbarog ka sa balaang yuta. Sa palagay niyo mga bata, kinsa ganito ang nag-istorya sa iya? Yes, very good. Ang Diyos nakig-istorya sa iya gikan didto sa burning bush.
Sa dihang gihubo ni Moses ang iyang sandalyas, ang Ginoo moingon, ako ang Diyos sa imong mga amahan. Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ug ang Diyos ni Jacob. Gitabunan ni Moses ang iyang nawong. Kinahadlok siya sa pagtanaw sa Diyos. So, grabe mga bata. Siguro tong kahadlok ni Moses. Kaya ang Ginoo Jud. Kaya na Diyos siguro to siya mga bata nagtabon-tabon sa iyang kahadlok. Ana ang Ginoo, ang akong katawhan nag-antos sa yuta sa Ehipto. Panahon na aron luwason sila gikan sa pagkaulipon. Gipili ko ikaw aron dadon sila pagbalik sa yuta sa Kanaan. Busa, balik sa Ehipto o pakigsulti kang paraon. Ingana siguro to ang pag-istorya sa Ginoo kay Moses mga bata, no? Sa palagay niyo mga bata, paunsa ka siya gistorya sa Ginoo. Grabe, no? Panalangin ka ito kay Moses, kay nakipag-istorya ang Ginoo sa iya. Pero unsa ang gitubag ni Moses mga bata? O Ginoo! Dili ako ang husto nga manguna sa mga Israelita paggawa sa Ehipto. Dili ako makasulti kang paraon. Ang Diyos maipailubon kang Moses. Muuban ko nimo. Kung imong hunahunaon kining bukid, mahinumdum ka nga gipadala ko ikaw. Lakaw ngadto sa Ehipto ug dad-a pagbalik ang akong katawhan dinhi aron sa pagsimba. Mga bata, si Moses miingon, apan, kung ako mabarog at ubangan sa katawhan ug miingon, ang Diyos sa inyong mga katigulangan nagpadala ka na ako nganhi kaninyo. Sila moingon, unsang Diyos? Unsang iyang ngalan? Unsa ko isulti kanila? Ang Diyos moingon, ako, mao ako. Ina sila, ako mao, nagpadala kanimo ngadto kanila. Sa English pa na pinulungan mga bata, I am. Tell them I am sent you to them. Ako mao ang Diyos ni Abraham. Nagpadayon ang Ginoo mga bata sa pagstorya. Ako mao ang Diyos ni Isaac. Ako mao ang Diyos ni Jacob. Ang katawhan mamati kanimo apan ang paraon dili. Busa hampakon ko siya sa makusog nga hampak. Kun mahuman nako sa katapusan buhian niya ang akong mga tawo. Nagduhad-duhad gihapon si Moses mga bata. Busa ang Diyos miingon kaniya, unsay anaa sa imong kamot? Ana si Moses, kini usa ka sungkod sa magbalantay. So tan-awan niyo dira, sungkod ang dala ni Moses. Ingon siya, sungkod ni siya sa magbalantay. Ano ang Ginoo? Ilabay kini sa yuta. So giitsa niya sa yuta. Og nahimo kining usa ka makahilong bitin. Unsa ka ang reaksyon ni Moses sa bitin mga bata? Kamu mga bata, kung makakita mo ka ng bitin, unsa kaya inyong reaksyon? Uy, mauni ang reaksyon ni Moses. Nilakso siya sa kahadlok. Unya ang Diyos mingon, iabot og kuha ang bitin pinaagi sa ikog. Gigunita ni Moses ang ikog. Ug sa diha ang bitin nahimo usab nga sungkod sa magbalantay. Wow! Grabe ang gamhanan sa Ginoo. Unsa pa ka ang mahitabo mga bata? Ang Diyos miingon, isulod imong kamot sa sulod sa imong sanina. So gibuhat ni Moses. Ay, pasensya mga bata, wala daay packet sa ate. So gisulod ni Moses ang iyang kamot sa sulod siyang sanina. Pagbuhat niya niini,
Iya po dayong gibira kini paggawas pagkita niya siyang kamot. Unsa nakita niya mga bata siyang kamot? Uy, hang kamot na punoog! Sanla! O leprosy mga bata. Pero anang Ginoo? Ibalik imuhang kamot sa imong kamiseta. Siyempre, gihimo nini, Moses mga bata, kay pagkita agun niya na leprosy ang kamot, nahadlok siya og nataranta, kay grabe na siya nasakit mga bata. So, gibalik niya. Dayon, paggawas niya siyang kamot, nabalik ang iyahang normal na kamot ug nawala ang sanla. Ang Diyos dahil miingon, ipakita sa mga tawo kining mga ilhanan ug sila motuo kanimo. Sa palagay ninyo mga bata, nituo na si Moses? Ari ang tubag ni Moses. O Ginoo, wala pa jud ko makasulti og maayo. Doon ako'y problema sa pagsulti. Pero ingon ang Ginoo, Moses, kinsa ba ang nagbuhat sa imong baba? Ako ang hinungdan sa usa ka tawo nga bungol? Amang buta o makakita. Lakaw og buhata ang akong giingon. Tabangan ko ikaw sa pagsulti ug tudloan ka kung unsa imong isulti. Giduko ni Moses ang iyang ulo mga bata. Pero iyang giingon, Ginoo, dili lang ko gusto mo adto. Palihog, magpadala lang ka og lain. Tungod ni ini, nasuko ang Ginoo. Hala, unsa ka hangin mo sa Ginoo? Sige magbalibad si Moses. Ang Ginoo maingon, ang imong igsoon nga si Aaron mo anhi siya aron makikita siya larino o maayo sa pagsulti. Dada siya og pag-agto sa Ehipto. Sa palagay niyo mga bata, nadala na si Moses sa kasuko sa Ginoo? Busa, niadto si Moses sa kang Jethro og nangayog permiso nga mobalik siya sa Ehipto. Gisugtan kaya ni Jethro si Moses nga mobalik sa Egypt mga bata? Unsa kaha ang mahitabo kung muadto jud siya balik sa Egypt? At tangi ang sunod nga mahitabo sa story ni Moses kay nagapanindot na jud ang story mga bata. But for now, there's a song from Praise Avenue. And when we're back, it's shoutout time! This is my journey, like Israel of old.
We're back mga bata! Salamat sa pagpabilin ug salamat sa mga mitanaw karong adlaw. Sa atong mga mama ug papa, ate ug kuya, nga giubanan ang mga bata sa pagtanaw, salamat kayo. Ang panalangin maanaa kaninyo. Ug sa atong mga share, daghan kayong salamat. Because of you guys, daghan ang napanalingin. So, i-cheer nato sila mga bata. Clap, clap, and hooray sa atong mga sharer. God bless you and to your family po. Ug sa atong mga likers, hearts for you! Sige, sundan na si ate mga bata, be. Hearts for you! Ug sa atong mga commentators, hooray! And clap, clap kaninyong mga kapaglaom. Dili man na ako mabasa on live inyong mga comments. Don't worry, natay shout out sa inyo ha. Speaking of shout out sa atong mga commentators last story, akong gina-shout out ang atong mga top fan. Ado Justice, ingon siya, good morning. I am watching you live from Ghana. Hello, hello dira sa inyo, sir. Kung unsa mang orasa karon, hello dira kanimo. And of course, shout out kay Edita Castillo, Milita Porcare, Shirley Cabangal Digno, Joel Motori, and Lizelle Acare. Naapajud mga kapaglaw, mga to mga top fan. Ingon siya, si Heart Capinya, good afternoon, watching from Quezon City. God bless you all. God bless you sa inyo hadara kapag laong kung asa ka magkaroon. And shout out kay Erlyn M. Merino, Raina Mirafuentes de la Serna, Sheena May Basarte, Maningo, Lolita Alyoso. And lastly, mga kapaglaom, shout out kay Erwin Corpus. Ingon siya, done sharing po. Daghan king salamat sir sa pag-share. Inaot na nakanunay ka mahimong panalangin sa atong mga kaigsuunan. And of course, dili na to kaliptan, i-shoutout ang ato ang mga administrators and staff na ginumalahan sa ato ang presidente, Elder Will Nimiado, Executive Secretary, Elder Enrile Yata, ug sa ato ang treasurer, Aldrin Hiramil, and of course, ilang tagsa-tagsa kapamilya. And of course, dili na to kalimtan ang ato ang mga Hope Channel crews and volunteers, labi na sa ato ang Assistant Manager, Sir Carlo Lagra, and ang ato ang Program Manager na gwapa, si Ma'am Bing Nazaret. Daghang salamat ma'am sa imong pabaon kanamo. Nalipay jud ang ato ang mga girls sa ilahang mga bag-o na pang paggwapa. And ang ato ang Communication Director si Pastor Elmer Romano. And of course ang ato ang mga district pastors sa tibok kaumhan sa Southern Mindanao Mission. Hello, hello sa inyo pastor. Padayon lang jud siya sa ta sa kadasig o hinaot ta na i-promote niyo ni na programa sa atong mga kaigsuunan. And dili na ito makalimtan ang mga AWR listeners sa tibok Adventist World Radio Southern Mindanao 360 known as AWR. Mga kaigsuunan sa tibok kaumahan sa Southern Mindanao Mission, nga todo-todo ang pagsuporta sa atong programa Hope Channel Southern Mindanao, especially sa Cotabato, Maguindanao District. Hello everyone sa atong mga kaigsuunan ug sa mga batanon na nagapadayon gyapon dira sa pagsuporta sa buhat sa Ginoo. And to my family nga naa sa Parang Maguindanao and Libungan North Cotabato, God bless you guys sa inyong tanan. Mga ginikanan, hinaot, magahin mo og time. Maghatag mo og time na magbasa og Bible story labi na before matulog ang mga bata. Sa ingon ni ana, your family will be closer together. Above all, your family will be closer to God. Og sa ingon ni ana, ang kalangitan nagkalipay, ang mga hell nag-celebrate, labaw sa tanan. Labaw sa tanan ang atong buhing Dios kay naa na pod pamilya nga nagahimo sa ilang panimalay og heavenly home. Magampo ta mga kapaglaom. Oh God, thank you very much for the success of this program. Thank you that our listeners and our viewers was blessed with your love story and the story of Moses. Please continue taking care of our viewers and listeners, that they will be a blessing to everyone, especially sa mga kabataan na mag-guide sa tamang dalan dara kanimo. In Jesus' name we pray. Amen. Sa ngalan sa Hope Channel Southern Mindanao, mga bata, ako inyong higala, Ate Jo! And once again, salamat sa itong mga viewers, Hope Channel family, labi na sa naging parte sa ato ang programa sa kay Sir Bong sa pagsuporta dyan sa ato ang program. And mga bata, hinaot sa next story,
magkita-kita na po kita para na po sa exciting nga Bible story, continuation sa story ni Moses. Dari sa ato ang Sibya, panahon sa kabataan, diri lang sa Hope Channel, Southern Mindanao. To God be all the glory. See you mga bata! Bye for now!